thank you ma, tas thank you ninyo guys. Labi na lang ni Papa Jesus sa mga salamat ya. Ningabot na gijang kuan guys, order sa Shopee. Allah! Oh my god. Wala na, pang-upgrade na ni. Ano sa day nagi? Gamit ni sa bike guys, mechanical disc brake. Disc brake ni kay magilis ko brake nga katong kuan ba. Bro nagpang motor. Para safety ang ride. Wala. Hindi kuan guys. Mechanical disc brake. Atong isa. Rotors. Gunitanan ba? Magunit manana. Salamat sa pagbayad ni ma. Salamat sa grasya. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Ako na po ni Season Verse. Welcome to our channel. Madyong adlaw ninjong tanan. Derag amo ang nakuang nga mangga gahapon. Gitagaan ta ko ni ate o kanang naisako. Kaya gahang plastic dito sa tricycle na bilin man. Dadani na gisud. Diag mga mangga. Agkaring laure. Agkaring hinog. Mo na naman ni nabili sinog kay amo mangipangangan gabi. Diarag kapajas dia. Kabangaan na ni. Lami ni siya tos li anong kanang asin og suka. Biyo dito kay daghan kay makita na mga tanom ba nay mga tanom bulanghoy nay biyabas nay kamanggahan napi kasagingan kay namdam ko among bukid pamaahan ko nilakoy kana laging dugay-dugay na tanga wala nakalakaw ba ang sigara tag pujo daning bay nanakit tagang dapi-dapi wala man nakalakaw-lakaw lagi mo nang nanakit ag baligkaw ang tinungas dito ibabaw to karon man to nanagilang nindot man di ay Ipint na lay kulang. Okay, nindot yun. Ito. Ito, beso ko. 50 na daw. Diri na di ka, no? grabe mo kalat sa lamisa gyud unsan man lagi Magamit na ko na. mura naman nagibagjuhan Dito to kayo na ikot sa kapil niyo. Nasa stock dan. Ay dilahi na pa. Nakita na ko na dili sila lang mangagitan ng kable awa. Tanan nababaw. Shifter sa likod, shifter sa tuba. Kayo sa mandina oh. Brao, tas ang mechanical disc brake dire. barato ra lagi Sintos rin barato ra din nga na Putaw ra magod ni be, pero okay ni kay putlaw be. Si kanan lang sa kayo pa mo tayo pang original ay mga brand new. Palito na ko na dito dito. May pangina naman sa kinsa mo palit dito ko no. Usti chari o para siguro chari o. Na siguro tambay dia. grabe inita nagawas harang ka silaw nagilis na junjun kay mo biyahe nagapon man to siya mo biyahe kay mo to mo ang giuban na sa ate. Good morning. Murang kon mga to. Inday to the squad. Good morning guys. Nilapos ko kusina. Ingani mo to. Ilo good morning. Nga namong gusto taka lang kada. Day. Galod dyan magalagay mura magaging manok ng itlog. Hindi paklay pa. Ngita pag mangga. Mangga mo riya, kapayas kinawat. Kinawat dito. Kita mo dyan nga dato inahagbong dito sa punuan. Padagi Kinawat. pa lang, dako ang kapayas. May kanidutan lang. Saka pa sa ibabaw sa, kuhan. Kamanggahan, pit pagkapayas. Ilan pa ko nang giday kang kapayas. Pagbalik, nagbitbit ng kapayas. May pagilok doon lang, tika. Pero ay pamao. Pamaol. Mga diha. Mangga pamor. Yes, ng driver. Driver ang aking hanap buhay. Babay na ko. Mukha na ko mo. Isip. Mo na driver agyawi gauna. Driver. Ag driver to ana. Ijahang yawi napadari. Oh.
Kalimtan ng akong susi sa BMW. Ito na niya, be. Hindi na po niya kamamahaw. Pag inom mo itong vitamin sa kaso sige anig na. Nanap dos tatay. Ang tao ganin hindi mamahaw. Tuwagan ka na. Banjang tatay do. Hindi na rotos tatay ha. Joke ra mo tatay joke. Ano ba oy? No no be. No no. Nas Junjun guys nabalik nagdagtay ganding mamanagang sinaaran dito sa ibabaw. Ang daghan na lagi. Pesos. 50? Imong gingad to? Diabot man ta sabi ko ani lito rin sa bawa gibilin mo si babaw. Tay kan bingyo ka na ba dito di ka na na. Ginsa ka na nila pagkuha nga ramang daghan na. Ate na ipatambak din na sa tang pipino. Uy! On! Tagbo man rit sus mingkoy. Ninguli ra na Junjun guys kay jang gihatod ang karing kaiganding na. Oh, abot ra jud dagang gi paabot guys nga tay sa kanding dugi ra man na nagi. Saran kaya lagi ibutang ato sang tinanom nga kuan ba pipino pang patambot. Dili nga abot ra jud. Diyan mamaho na minigiyan guys. Nasigiyan naghukad na. Litra mixudan guys, pansit o hotdog o kanang hamog karing kuan. Itlog. Kay si Junjun ganina nakuha na to siya nagtuna. Ako tanin siya guys. Ang nadugay na siya guli. Dit-dit pa siguro. Dit ko kung mga igagaw, kabaw bitaw ka. Nabot tag ditong Jordan ako nga kuan guys, sa Shopee tong disc brake og si kanan nga kaha sa bike. Pero okay mong gusto makay di man kay wa man kay tumubunog kay wa man kay wa kay magamit. Ha katong kaha. Tanawa ang tagiya bagong bike katong kaha bulan ra to nagamit ma'am. Duha ka bulan magtulog. Kuwa ko. Kamusta lang ni Papa dyan yung magpasko? Saluhin mo po sila nanay. Sahil naman po may makabanding o Pasko. Hindi kita permi matang makabanding. Nagwanta sa lang ni umingaw. Ay sa lang ni umingaw. Hindi pag ginamos ni ate dia. Namira po isuwa. Wala ka mukha na ni ma. Asa? Ano? Ningkan mo ko pansit. A few moments later. Naminghoy man. Ingaw ko. Ingaw kalsada? Ngano day nan sa di kalsada? Sapi. Mga amtagay. Ikaw na itong kami nga pasada. May pasayro. Mugos pa ka pa. Masakay ka, tindi. Masakay na lang guti. Just replete. Puro ka mugos mo dito. Sakay te, just na lang complete ni mo na. Huwag sa unahan sa Sakura, pisaki pabalik. Bisa lang po na yung gibuhat. Tungaw na po ni para sa akong mga bilabid nga piece. Di wala na akong lalagyan. Dumadami na ang aking mga anak. Mangil, ma. Tumangil na siya nga. Mingaw, bisag kusog dito tapos ang iyang kwarta gikayo siyang asawa kay pampalit gatas. Awara, gusto kaya ka manuhin. Pagpapag ikaw kumabon, maitik ka. Ya. Muna, usunugan ganig mo. Basilan maitik. Pahita, ay pagka kumusong ako, ano yung nabalganda? Ya. Kuhat, mudjul ganina. Ang bugasan na balik. Kuy ko sa chicks. Kuyog pag-check. Mga igagaw, chicks. Linlayin na magagay mo, awag hapon, nagsimpa ka. Korang ang isa. Ganiya, gisuko kag mudjul. Nugay kay ka na balik. Nay chicks. Mandiban, mga igagaw ragi akong kuyo. Mali mo, mga igagaw, dyan na, dahil ito isa nga di igagaw. Pahita. Grabe, mga isyo. Puro si Papa po si Teresa. Damay-damay na. Pahita din akong songogoy. Ang gaba. Ang gaba, di magsaba. Trabaho do kay matulin kay ibutang ang cellphone katagtaod kuha lingkod pangising-isi Sige ka. ikilig. Oh, naura. Yung katwid mo ko, pahita tawa na ba? Ako lang yung permidutan. Wajud. Boss Nana jud si uyab. Basta maitot tinagad manangan ang uyab sa papa o bisag saan nimo og sungog di malagi sa papa maitot. Lagi ka maitot. Hindi mo niya kanya, ma'am. Bali, ma'am. Palusot jud gi.
Palusot Wala ba yan daton. sumakum-kum? Oh, huwag ako masakpan nga magtago-tago ka, maitak na noon ko. Lala. Diyan mo pagkadakot na ko kung magtago-tago, kundi ko magtago-tago. Sabihin kang mama ni mo. Doon namin ni Papa maitak kung magtago-tago ka. Lupig ko. O tanawa si Kuya CJ na nagakuha. Awa. Sabihin na. Oh, na lupig lagi ka kay si CJ na ikaw mo nang nakuyab na pug ka. Balita bay. Mama, oh, grabe. Grabe makadalag pa na. O, Murong kinautan di ka. Sumdi na. Ngayon na lagi, di man lagi ka mula ikaw isa. Magsige pa ka kujog-kujog na mo ni Papa. Karon lagi, di na lagi kang Ala, ala. Dahil sige, pangutanti ka. Lain-lain Sige, na ka. pangutanti ka. Bata pa ko ron. Tanong mo, bata pa ba ko? Ibig sabihin, tiguang na lagi ka na lang uyab. Isa porque tigong na niyo. Yap. Usaw na mo na. Ay, naku, mabalo ni mo. Ma, dapat gani ma. Proud kasi mo anak ma kay di igat eh. Dati. Di igat. Oh. Di igat ti mo anak. Hindi na igat nga magabuyab, di magsaba. Mula ka sa isa, do kay mo balik. May uyab. Adyo ko kuha nagi, kay di ko matabang sa imuhang palusot. Palusot mo, tansang palusot. Wala ganit eh, palusot. Saan po palusot? Paryahon man to sa style ni John. Ikaw laylay, man pa kung babayro ka pa ako di. May itak may noong ko. Ha? Kuya, Mayroon kang nanay uyab, dyan kang ipatukan, di ka mutukan. Buhay ng tanan. Hindi masakpan de. Di na ka maitok ka nakiwa man. Kung imbis nga uyab mo anak pa, pagkauyabon niya rabag magkasala, masuko. Ang ganda mo yun. Makasakay na naman siya kay sa akin na mutbot. Kaita bay. Wala, nakasala na siya kay na mutbot. Sa mo ko na yung sa. Naku, Jidin Berson man ako Ako na. nagmingan kag uyab biskon bisa di. Arong mahilom na. Yawa bay, pakasadon kita. May bukbukan patak, mainan patak pilingon, si Raulo ka. May kadukdukon ma. Arong mahilom na. Ang kunong uyab, hindi mo yung buwang. Sakto pa ba naguto? Mingan ka nga, uyab na pinikuan. Arong mahilom na ko. Grabe ya bay. Mula ko nung tanong style lamang, Sean. Arong din na ka-investigaran. Ngang kay kasag magkadyo ka magpalusot. Kung sa may akong palusot, nagpalusot di ko. Nanday ko yung mga sala nga gimag palusot to. Tingnan de na agod. Wala na din na uminom. Bala siya, wako yung kun, kiwi mangkun. Pinilingon ko di kag nakiwi, bisa ko, o, saan mo na. Ikaw, mapasalamat na lang kay imong anak, di uga. Ay ang akong mga kabatch karon man nasa Seoul, magdit-dit na aga ko. Kitan ko nimo nag-ride. Mabdus na, classmate mabdus na. Bitaw, anak, tricycle driver. Kasi nakabulos yung classmate. Balo, kinsa to, kay lay kabatch sa pud na mo. Muna, basta mag-uyab nga mag-secret-secret ka, di magpahibaw sa ginikanan. Mo ni mandangatan, basta mag-secret-secreto, di magpahibaw sa ginikanan nga nabibuyab na. Wala lagi mo sikretong mugos Nagkukurat na lang ang mga ginikanan, kaya nabulos na, nakabulos na. Si Papa na pud di kapuya na ko permi yung tiradao no. Dito na po. Medyo ko ni Jomana, di ako ko'y may makurong adlawa. Basta ako ko'y may makurong adlawa, bantay mo na ho. Kamoy ang matripan. Kami na po, dito na po. Aray ka sakit na ganggan ko. Sa mayroon? Hindi mo ko nung ganggan. Aray ko! Ikaw kay kag dunggan. Tumbagay pamulingaw na ko diri. Buhay kang gamot. May ilagi kang gamot. Ikaw na pinag ko na unang tumisag ng ganawa para ba ko nakabas? Papa ko kabas. Aray ko! Pila kanding sa bukid. Pinagtan, binuyan. Aray ko! Aray ko! Bako na kaya nakabas na ko. Magkasok ka ta! Nakabas na ko. Mas kitang dunggan mo, harang mo, Ikaw ganda-ganda. mo rinabnaw. Ganda ka nang init. Ay, nang gahi. Gibira. Ano ko, gawin mo tayo. Kuya, mundangan ka marag pom. Aray ko. Pumukik og dunggan, lagi kay murag ka ng murag plastic. Awa mo, gay. Mundangan humok. Mundangan mingkoy. Lawa, ng pula kay kong dunggan biyo. Kisa gaw na una. Ginto mo niyo, Mo niya mong gikadawang order guys. Kuan, Shimano Altos nga group set. Para sa bike. Okay. Upgrade na disc. Barato raman ni 8 plus, tas may na lang good.
Kaya malitog mahalom, tas murang gubaang. Ingoy, sa man di man ni pagkaon. Wala ning duta sa RD boy. Hey guys, muna ang kuan. Kung sabay patagon RD or sa to rear derailleur. Paris man ni ani o. Ning sprocket nga 9 speed ana. 9 speed man ni. Muna yung Paris dire. Muna yung magliyok-liyok parang kadina magbalin-balin. Tapos kani, muna ang shifter ma. Shifter guys. Kumbaga muna yung agkatong nakabutang sa handlebar sa bike. Muna mong itulog-tulog pa na kani, magbalin-balin siya para makabalin ang kadina dire. Upgrade na pang-upgrade. Pang-upgrade! Thank you ma. Thank you ninyo guys. Labi na ni Papa Jesus sa mga ginagmayng grasya na madawat na mo tungod sa pang-vlog. Makapalit ka sa itong mga ginagmay nga gusto. Para upgrade. Sa mga viewers di ang padayon gyapog suporta ni Mama guys. Daghang king salamat sa pagpananaw sa ang vlog day. Makapalit mi ginagmay pre ani oh. Naka-order ko pila ni 820 na siguro. 820 ni kanita na 820. Gamit kini sa akong bike. Tung gahapon kon raman to 420. Much guys kay. Dapat tabang inyong pananaw sa among vlog.